Was in the book of Colossians. We'll go back to the book of Colossians, chapter 3. We have a series of sermon from this book. Naputol to atong niaging Domingo, atong padayunon karong hapon. Colossians chapter 3, in your Bible please. Colossians chapter 3. Right, nana mo? Atong basahon, verse number 18 until verse number 18 until chapter 4, verse number 1. Right, chapter 3, verses 18 to 25 until chapter 4, verse number 1. Alright, na mo say amen. Basaw na to in unison. Dungan na to basa. Ready go. Wives, submit yourselves unto your own husbands, as it is fit in the Lord. Husbands, love your wives, and be not bitter against them. Children, obey your parents in all things, for this is well-pleasing unto the Lord. Fathers, provoke not your children to anger, lest they be discouraged. Servants, obey in all things your masters, according to the flesh, not with eye service as men pleasers, but in singleness of heart, fearing God. 23, and whatsoever ye do, do it heartily as to the Lord, and not unto men, knowing that of the Lord ye shall receive the reward of the inheritance, for ye serve the Lord Christ. But he that doeth wrong shall receive for the wrong which he hath done, and there is no respect of persons. Verse 1, Masters, give unto your servants that which is just and equal, knowing that you also have a master in heaven. This afternoon, I'm going to speak a message entitled, My Family, My Responsibility and Ministry. My family, my responsibility, and my ministry. Lord, bless our time together. While magtuon mi ani, salamat Ginoo sa pulong nimo. Thank you sa imong presensya, kuyog namo. Karong hapon gi-acknowledge namo ang balang espiritu, ang iyang paguban. Lord, ihangyo ka namo, ikapa, kanduga, usba, ang among mga kasing-kasing. Nag-pray ko Lord sa matagusan nga maminaw, doon namin makuha nga pagtulunan, maghatag og improvement sa ang kinabuhi. Isip mga katawhan nimo. Thank you Lord this afternoon for your people that are here. Kung na may nagpadulong pa, ikaw magubahan. Sa ngalan ni Kristo ako ning giampo ang tanan. Amen and amen. Take your seats. Now, ang passage nga itong gibasa karong hapon, kung kabantay ka, before ani, nag-isgot din sa chapter 3, beginning verse number 5 until verse number 12. Nag-isgot din o put on, mga butang nga atong i-put off o mga butang nga atong i-put on. Mga butang nga kinahanglan natong hukason sa atong Christian life o mga butang nga atong isulob, amen? Sa ato ang Christian life. Doon ay mga butang, doon ay mga spiritual nga robe sa ato ang Christian life nga dili pwede nga magpabilin sa atong spiritual closet or sa atong spiritual wardrobe or kaning sudlanan bagsalina. Dili pwede nga magpabilin kundi ato ning kuhaon tungod kay dili angayan tan-awon ang Kristohanon nga magpabilin og sulob ni ini. Amen. Alright? Now, today daghan kayong mga tao nga sometimes ang Kristohanon nahimong katawanan. Amen. They are laughing behind our back, in our backs. Nagtanaw na to sa ato ang mga kinabuhi. That's why Paul tells us this afternoon in the Bible that there are things that are unbecoming to us to wear as Christians. Amen? Doon ay mga dili angayan nga isulob nato sa atong kinabuhi, dad-o nato sa atong kinabuhi isip mga Kristohanon. He gave us a list of things we should put on and take off in previous verses. Unya, human ani, kung kabantay ka, after talking about things
that should not be in our lives, dili ni aksidente. This is not an accident. That Paul now starts talking about family relationships. Hello, amen? Why? It is unbecoming to us as Christians to not have the right relationship between husbands and wives, between parents and children. Dili maayo tan-awon o dili angayan tan-awon nga kitang mga banag asawa, mga Kristohanon, dili maayo ang atong relasyon. Murag di man mo agree. Amen? Would you agree with that? Dili maayo tan-awon nga ang mga Kristohanon nga pamilya, ang mga anak o ginikanan, dili maayo ang relasyon. That is very unbecoming. That is not good. That's why here, gitudluan ta mga kaigsuunan o mga prinsipyo o kamatuoran unsaon nga ma-improve. Ayaw kag tuo anak nga pilosopi sa kalibutan o prinsipyo sa kalibutan nga ay wala bitaw perfect, so okay lang magpakasala o magsayo. That is a wrong philosophy. That is the world philosophy. Dili na mo'y philosophy sa Ginoo. Isip anak sa Dios, the Bible says, in this perverse and crooked world, gitudloan ta sa Bible nga magkinabuhi ta, nga magkita kang kahayag. Mahimo tang suga. Ug unsaon mga kaigsunan nga pagkahimo natong suga sa atong community is very important nga sa atong mga panimalay. Amen? Dili kaya simbahan ang naa dito silingan nila. But ikaw nga naa dito, you are a representation of your church. Dili kaya si Kristo ang silingan nila. But ikaw nga naa dito, you are the representation of Jesus Christ. Ang imong pamilya is a representation of Jesus Christ. Normal na nga dunay away. Pero abnormal na kung sige na lang away. Are you with me? Normal na. Naay away, naay lawis, naay bingkil. Pero kung sige na lang tag-away, dili na maayo. Kunya, gusto tag panalangin sa Ginoo, di na mahitabo. Are you with me? Amen? So let's look at verses in our text. Kasagaran mga kaigsuonan, ang hinungdan sa away sa pamilya, tungod kay ang bana wa sa kabaloon sa iyang role. Usahay ang asawa wa sa kabaloon sa iyang role sa family. Usahay ang hinungdan sa away kay hindi ay mga ginikanan wa kabaloon sa role niya sa iyang mga anak. Usahay ang hinungdan sa away sa pamilya, di ay mga anak wa kabaloon sa role sa iyang pagkaanak sa panimalay. That's why it's important. But here, giuna, let's look at her. Let's look at the woman first. Oh, ladies first, man. Verse 18, are you following? Wives, plural. Ngano wives man, kay ang gigamit husbands. Amen? Mga asawa tungod kay mga bana. Oh, kung bana, usaray asawa. Wives, submit yourselves unto your own husbands as it is fit in the Lord. Now, look at three things about her, about the woman submitting to her husband. Asa ka mo sabbitan, asawa, sa imong bana. Oh, may asawang limit. Are you with me? Amen. Dili sa ubang bana. Dili sa ubang laki ka mo sabit. Dunay ubang mga asawa, maayo kayo sa ubang laki, pero dili maayo silang bana. Hello? Oh, muna ang adto ka mo sabit sa imuhang kaugalingong bana. Kailan kas imong bana? Na God asked the wife to do something that is very difficult to do. Dili sayon kani nga duty sa asawa nga musabmitar. Nga naman, nga difficult ning pagsabit. One,
We all have minds to think with. Doon natay lain-lain nga huna-huna. Dili ta usa og utok. So lain-lain tag idea about things. Lain-lain tag opinion about things. So how unsaon man ni nga mahimo ni? And for us to be willing to submit, we have to take our thoughts on the matter and be willing to lay them aside in order to submit to someone else. Usahay, dunay times na una-una na to, insakto ta. Are you with me? But because you are not the authority, bisag unsa pa nimo ka insakto, you keep quiet. Are you with me? Later, I will explain it. Now, ang another pag yung lisod kay listen, you listen, kay daghang panimalay nito, problema. Kay dunay sa atong nasod, dunay daghan kayong liberal movement ng mga babae. Nga, dapat babae ka, di ko ka magpalupit, di ka magpadawdaw, kabalo ka, kanang word ya nga submission, Ginoo nagbutang anak. Are you with me? Dili na mga kaigsuunan gibutang-butang ra diha. The word submit, wala na nagpasabot nga gidaog-daog ka. Amen? Dunay mga liberal movement karon sa mga babae, mga kaigsuunan, nga ang mga babae karon magpakalalaki pa. Amen? Unang ikaw nga tatay, kinahanglan, tatay yun ka. Kinahanglan makita sa imong asawa na you are leading her. And you are leading her with wisdom. Yes, right. Dili mapataka rapod. Yes, amen. Amen? Yes. Makita sa atong mga kabataan na ang leader sa balay, dili si nanay, si tatay. Right, amen. Okay na mo? Kani para tanan na ito, ni nga wali ha? Yes. O ang maniming say, di-prepare sa Ginoo na ito karong hapon. We live in a society where some women want it to be known. Hello? Pero kabantay ko sa Bible, basta leader na, God did not choose women to lead. Right. It is always male. Yes. Lalaki, because the leadership position, paminaw, is upon the shoulder of man. Naas lalaki. Hello? O bito ng mga lalaki, ang pugugagin sa imong maasawa. Amen? Kaya makaasawa kang di kabalo mo submit, gubot kayong pamilya. Imbis mo succeed inyong pamilya, imong plano, dili mo succeed. Kaya ang number one na kontrabida imong asawa. Are you with me? Oh, paminaw. Mga asawa, basta sa Ginoo na ay kagsupak-supak sa imong bana. Dapat malipay ka imong bana ng alagad sa Ginoo. Dapat malipay ka ng imong bana ni obey sa Ginoo. Kaya kung di ni mo obey imong bana sa Ginoo, kulatado ka. Are you with me? Mao na'y prangka nga sulti. Kung di ni masunod sa Ginoo imong bana, maghubog-hubog ni, kuyog ni sa barkada, problema. Muna pasalamat ka nga mo at tunig simbahan, ang atuan simbahan, ang kuyugan si pastor, malipay ka na. Kaysa ang kuyugan na imong bana, barkada. Kaya sigurado yun na. Amen? Labi na unbeliever nga barkada. Hello? Nasundan na to ne? Nga mensahe, ato nigi hanay may para doon na yun tayo magkuha nga pagtulunan. God sees woman's submission as something that she should be willing to do. Ginoo niya, this is God's word. This is not my word. So bisag unsa pa lang nadunggan nimong philosophies nga libutan, that's nothing compared to the word of God. Ato nang ilisan og pagtulunan nga gikan sa pulong sa Ginoo. Amen. Kabalo ka paminaw. Kabalo ka nganong there is no respect in some homes karon. Walay respeto sa panimalay karon because ang mga anak wala kakita og respeto sa mama ngadto siyang bana. That's true. Gusto ta nga atong mga anak mo submit as parents
kinahanglan ikaw nga nanay, makita dunay submission. Yes. Amen. Are you with me? Sige lang, ay lang mo paabot. Kay balance ni abot ani sunod ani banana para na nato. Now, and that is why God's word teaches that woman should be willing to submit to her husband. The wife should be willing to submit to her husband. You know, the word submit in the Greek, it means hypotasete. Hypotasete, which means to subdue or subject in obedience. W.E. Vine and A.T. Robertson, these are both Bible scholars and commentators, agreed that the word submit in this word is a military term. Are you with me? Military term. O sa military? Sa military, obey first before you complain. Unsay pinaka-ubos nga ranggo sa military? Private. Oh, that is the lowest rank in the military kung private ka. Hulat ka nga ma-public. Ang taas nimo, sergeant. Alright? So during the training or in the camp, dito sa kampo, ikaw nga private, kung dunay ipahimo nimo ang sergeant, bisan pag huna-huna nimo, murag sakto man kusayot man ning iya ha. Because you are not the sergeant, you are just a private, you have to obey the sergeant. Nasabtan na to? Now, karon, unsay mahitabo kung ang sergeant nga naghatag og order, dili mo obey ang private. Unsay mahitabo? Unsay mahitabo? Gubot. Are you with me? Gubot. Nganong gihatag nis Ginoo? Tungod kay dili gusto ang Ginoo nga ang atong pamilya gubot nga pamilya. Dili gusto ang Ginoo nga ang atong pagpuyo gubot nga pagpuyo. Kisay ganahag gubot nga pagpuyo? Wala. Gusto tag pagpuyo nga hapsay. Gusto tag pagpuyo nga hanay. Dunay kalinaw. Unsaon nga dunay kalinaw? You have to follow orders. Amen? Kamong mga young people, bulahan mo, pwede mo piyong diha. Okay, murag ko milabot na pastor. Pero kung maminaw ka ani, bulahan ka, nga naman, samtang wa pa ka naminyo, nataghaan kag prinsipyo. Oh, kabalo ka, mas kabalo mo, mas maayo mo kay namo. Kami, mga, wa na, idara namin nakakatong pulong sa Ginoo. Pero di paulahin tanan. Unang kamo, ayaw gud ni i-treasure gud ni kamatuoran nga atong nakatunan gigre sa pulong sa Ginoo. Amen. So as wife, you must be willing to submit to your husband. Look at the third thing that Paul says to the wife. Look at verse 18 again. It says, wives, submit yourselves unto your own husbands. Gimension do dang own that? O own yun. Yun sa imong submitaran, imong kaugalingong bana. Kung ito nang dili nindot tan-aw, usay dunay mga membro, dunay mga asawa, are you with me? Nga, musabmitar ni pastor, maayo kayo ni pastor, pero di maayo silang bana. That's not good. Are you with me? Amen. Di man ako imong bana. You have to submit to your husband. Ano ha? Kung sa ikingon da. God is pleased. Ano ha? Wives, submit yourself unto your own husband. Look at the next phrase. As it is fit in the Lord. Paminaw na to, murag di man na magkaingayo. Pastor, murag di man na haom. Murag di man ni maayo. Maumanay na as Bible. It is fit in the Lord. Nga ang wife, paminaw, mag-submit sa bana. Amen? In the eyes of God, it is fitting for you to submit to your own husband. If the wife is not willing to submit, paminaw, the whole marriage will back down.
possible the marriage life will be destroyed. Guba ang kami niyoon. Kung ang bana di na mo submit, kung ang trabaho, ang asawa di na mo submit, ang asawa magsige na lang reklamo, magsige na lang supa, magsige na lang rebuilde, magsige na lang mga kaigsuran o dumili. Guba ang panimalay. Are you with me? Guba ang panimalay. Muna ang asawa, learn to submit. Amen.